Mayong kabuntagon kanimo Senyor, mahal nga Birhen Maria. O kanimo Dr. Luis Restrobo ka Ginoong sa Kristo, nga among Ginoo. Una Senyor, pasaylo ako sa akong mga sala, pulong buhat o gunahona. Ihalad na mong tibok na mong kinabuhi, tibok na mong kasing-kasing baniwi. Lingaw lang tao, dunggon mo kami yung bendisyon. Daghang salamat Senyor sa mga grasya nga akong dadawat. Daghang salamat sa kinabuhi mong palam ka na mo. Wala kami mahimo, wala ka sa mong kinabuhi. Palihog Senyor sa pangako sa mga kamutan para sa kahong. Sa pangako mga anak, nga duwa sa mga kamutan para sa kahong. At kung kasagdi Senyor, si dito sa gawas. Sana sa ay sa pisang ditong dapita Senyor, bendisyon sa kabanisip ko na may punasa sa balang Espiritu Santo. Ang daghang salamat. Pag-usap Senyor, among kapanahonan sa among mga misyon nga magyatag ka namin tungod sa mga trahedya sa kalibutan, mga kagulian. Minahot unta na doon ay paglurang. Pinagisong balaan nga kamot nga napuno sa gahom nga miturok sa Holy Cross. Minahot unta na. Doon ay paglurang sa tanan mga trahedya Senyor. O ang makatauhan kaiso na namo sa Cebu City. Tabangi sila ditong dapita Senyor, uban pang nasalantaan sa maong linog. Sa mga trahedya nga imong gibuhi sa among kalibutan. Kung panalapdi kami, diri sa Butuan, sa Amparo, sa tanan nga among mga pinatatag sa kanamo ka mga Pinoyanan, kanaman ikaw kanamo. Ug usab Senyor, among yan po ang mga kalinaw sa tibuok kalibutan. Nawala na unta na yung mga kasamok paguliyang. Ang tanan magkahiusa. Dengan salamat daan. Kining tanan, akong pangayo pasalamatan. Pina sa bugtong anak niyo sa Kristo nga buhi ug hari. Antos nga anturan sa mong kinabuhi ug kanimo mahal nga Birhen Maria. Inan sa mong Ginoo, inanusab namong tanan. Ang ikaupat nga misteryos sa himaya mo ang may mayang pagkayab ni Santa Maria ngadto sa langit. Mahal nga inahandol sa imong dakong lugma sa imong anak na si Jesus. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, di nakambit ikaw sa tanan kasakit, isip maganti kanimo. Midali ikaw sa langit lawas ug kalag. Mahal nga inahan, tuloy kami sa bagmakanunay sa among trabaho o pag-ambit sa kasakit sa imong anak na si Jesus. Aron kami mangayan sa pag-ambit sa himaya sa langit. Ama namo nakasalangit daygo na imong ngalan. Bubot ka namo imong gingharian matuman ing tubo dinhi sa yuta maayong salamat. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa utang namo kanimo ning pasaylo kami sa utang kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, nulo sa kami sa kadautan. Amen.